Gipasabot ni Jesus ang sambingay mahitungod sa tigsabwag. Lucas Kapitulo 8 versikulo 11-15. Anya gipasabot ni Jesus ang kahulugan sa sambingay. Mingon siya, ang binhimaw ang pulong sa Dios. Ang daplin sa dalan nga nasabwagan ug binhimaw ang mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan miabot si Satanas og gikuha niya ang pulong sa Dios sa ilang kasing-kasing, aron dili sila moto og maluwas. Ang kabatuan nga nasabwagan og binhimaw ang mga tawo nga nakadungog og midawat sa pulong sa Dios nga may kalipay. Apan kini dili kinasing-kasing, busa wala mo lang tad ang ilang pagtuo. Pag-abot sa mga pagsulay mitalikod dayon sila. Ang yuta nga may tunukon nga mga sagbot nga nasabwagan og binhimaw ang mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan ang ilang mga kabalaka, ang ilang mga kabtangan, ug ang mga kahilayan nining kalibutan na himong babag sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios alang kanila. Apan ang maayo nga yuta nga nasabwagan og binhimaw ang mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios, ug gitipigan nila kini sa ilang hinlo ug matinud-anan nga kasing-kasing ug naninguha sila sa pagtuman nini.